Pipila ka mga biyahero ang miapas karong liwas sa Pasko sa pag-uli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Sa pagpanubay sa GMA Super Radyo Davao sa Davao City Overland Transport Terminal, doon nagihapoy mga mibiyahe pauli sa ilang mga probinsya usa ka adlaw human ang Pasko. Sumala sa ubang mga mibiyahe, mas gipili daw nila nga karon mo biyahe aron dili magdasok sa bagang duot sa pasahero sa bisperas ug sa mismong adlaw sa Pasko. Sumala sa pamunuan sa Dikot nga hapsay ang biyahe sa mga bus o gisigurong anaa sa maayong kondisyon una makabiyahe aron malikayan ang aksidente sa kalsada. Gilugwayan pa sa LTFRB 11 ang gi-issue nga special permit sa 38 bus units nga biyahe gikan December 23 hangtod January 3 sunod tuig. Kini aron masiguro nga dunay masakyan ang mga pasahero nga mobiya sa ilang probinsya karong holiday season. After Christmas sa 25 gihapon no na ata dire sa atuang Davao City Overland Transport Terminal ug naa lang gihapon yung mga pasahero nga nagasakay. Kung unsay atong makita karon nga 26 mao lang gahapon. But ang kamaayo lang yun po no is dili ko makaingon nga natanggong yun sila. It's because daghan pod ang ato ang mga bus nga ilahang masakyan.